Sakit lang tayo kong ulo, uy. Bonk. Tigpa ni hapon, nabaya. Sige, nala akong palutuin, uy. Yugi! Yugi, alis agad. Unsa man? Kani, ito sa iluto, be. Anong sali ka? Labot ka, ayaw akong ulo, uy. Nababuan. Sakit ang ulo? Do? Init bang ka? Sige ko na lang magluto ah. Kasi ano ni mo? Bisa ka na makaon. Ako na lang magluto. Sige. A few inches later. Ulit sila usod. Ay, dahil ano, nawas ng isa eh. Kulang ba ya? One hour later. Wala na eh. We! We! Ano ba siya ito? Ito kung saan ako siya. Ay, Bonk. talong ng tawi. Tay kwarta. Hindi laksa. Talong ani, kay way mani. Nabi, kajut na kayo ba yan? Luto ka na, Nabi. Masa ni? Ayaw, di ma. No, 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 no. A few moments later. Kinabuang. Yan maho ang pagod. Napagod na jud. Mas kilas na. Pagod pa jud. Ha? Lami mo siguro na. Kira, pwede na na. Gago! Di utad, tilutuod ba? Andam na lang ko og mga plato. Jud lang jud kay we ha, maghukad sa kuwe. We, loto na we, mga una ta we. Mao din ni sabdag sa ulo. Mao din ni gilain ang lawas. Karon ka. Labad din mong ulo ha. Ada dyan si mama pa. Ay, mama, busog to. Kauna. Yang hindi mabuot mo pa. Uy! Nangaon na di ay mo? Nga, busog na siguro ka. Wala gyud po nanawag. Ha? Tawag? Oo. Kaon ka? Oo. O sige, nasuganin mo dali oh. Dira oh. Asa man? Dira. Sakit imong ulo. Oh, lain imong lawas. Oh, kakaon na na. Ayaw, di ma. Ayaw na ka. Anak kaon to da, ay nagkaon diri kay musog naman kana. Simple ay binig paluto pa kunin mo nya karon ngana ka. Sakit imong ulo dito ka. Dito, sakit ang cellphone nito. Gutom naman ko. Gutom ka? Okay ka, kaon na. Oh. Kaon na. Oh. Sige, rag cellphone. Manugod, paluto. Sige, rag cellphone.
May mga kaon na rin. Kaon na na yung cellphone.